Sa mao sa gihapon ako magahimamat sa matag usa, pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Ginoong Jesu-Kristo, kansang kini ngalan na siya way landong sa kausaban. Mao siya kagahapon karon ug sumalabot mayong buntag diri sa Amerika ug galang usab sa atong ubang mga naga-view nato karon. Ambot ka unsang orasa sa inyo basta mayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong live broadcast pagahimuon karong umabot Enero 13, adlaw Martes, alas 3 sa hapon diri sa Amerika. Apan diya sa Pilipinas, Enero 14, alas 7 sa buntag. So manawagan ko sa tanan ng mga kauban natong mga pastor nga mikuyog sa kinadinang pagampo. Ayaw ninyo si Piata ang atong live broadcast. Ilabi na sa atong mga kaubang Kristohanon, kay ang tuyo gud nako niini magkuha ko sa inyong attendance. Kay sa diya nga diin buhusan nata sa langit nung trono sa maong hilabihang kadakong panalangin, ayaw ninyo duha-duha ini kay kung kita ang matungnan niini, dakong kausaban ang dagan sa imong kinabuhi kay naay nagtagad sa imong ministry, sa imong pagka-kinsa ka, tungod kay di ka nako lungan sa maong paghuna-huna alang sa kinasing-kasing nakong pagtabang sa matag usa. So manawagan ko sa tanan natong makauban sa kinadinang pagampo, ayaw ninyo undanga. Kay didto na pug ko nagalinya wa pa jud ta mapili ug wa pa poy Amerikano dire nga napilian. Sa ato pa kung panalitan karong simanaha na ay mapilian, undang na po nang gidakon sa maong silbi bang madawat sa matag usa $1 million, 200 million kapina dollars ang atong gilinyahan. Duha man sila kabuok, hilabihan ni kadako kayo. So ang ako lang yung paabot og pabor gikan ninyo maong pagampo. Kay lagi ang Biblia nagaingon ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. So mao na akong ipanawagan ang mga Kristohanon kay mao man ni ang mga tao matarong hasta ning mga pastor o pastora. So walang neto mga pastor nato nga wa pa maka kun wala maapel gumikan lagi kay napuno na ta sumala sa ato ang kanang chairman sa Pilipinas. Matod pa niya nahumana kumpleto ng 24 ka oras. So nining tanan di na nato ni iyon og duha-duhaan pa. Ayuhon sa nako ni og aplikar karon kay bason pagaling nakalimot mo. Alang sa mga bag-o natong mga viewers o listener, di ako sa Amerika. Nagpuyo doon na hapit 10 ka tuig. Ug tungod kay legal man ko nakapuyo dire, di man kakapuyo og Amerika og wa kay saktong papeles. Og bisitor ka, naaramay pila ka adlaw nga makasuroy kag Amerika. Pero mupuyo na gani ka, pangayuan yung ka og saktong papel. So kini pulok, doon nagpulok ka tuig na, di na ni basta-basta. Og kay legal na po ko, alang sa mga bago, takos ko mo apel og linya sama sa mga Amerikano nga milinya nga mahimong milyonaryo. Wa naman yung laing sulbad nako. Kaya kung akong saligan ang akong income perting kamayar kayo, luoy kayo ko. Kinaluoyan ko nagpuyog Amerika. Pero sa diyang panalanginan ko nining akong apilan nga mahimong milyonaryo, kinahayahayan po ko kayo. Mong katawa sa kunya na. Kaya nga naman, og mabuhos ng panalangina, dili lang ako ang
lipay niini kundi kamo nga nakasabot sa akong hinabi sa matag karon kunya dinhi sa Facebook ug sa YouTube nga lagi nangita kog katawhan sama sa mga taong matarong. Ang pastor o pastora kay matarong man eh. Ang mga Kristohanon nga hingdawat sa Ginoo, hingalagad ni Ginoo sa Kristo, mao man mga matarong. Mao ni akong ipangita. Mao bitaw nga pertinipayan ako nga follow mo nako, share pag yun. Ug alang nitong mga Kristohanon kay daghan-daghan naman ta. Nalipay kog dako nga kada tan-aw nako sa akong messenger means nga dan ako nag-ampo ani. Aning orasa. Hilabihan kalipay nako. Kanimo igsuon sa diyang nag-message ka nga yung ka nga dan una human na ka sa mong pagampo. Hingsulbo nga akong kalipay sa langitong trono. Kaya naman, ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Mo ni akong gibantayan pagayo. Ug nalipay po pagayo kay daghan ng mga pastor hingkauban sa maong kinadinang pagampo. Katong mga pastor nga mura og gaduha-duha pa, ang uban pod wala pa nakahibalo sa ato ang gihinabi sa Facebook o sa YouTube. Kay di man ko ta sikat. Kay og sikat pa ta, hibaw-an dayon tanan. Gamay ra gutag followers, gamay ra putag viewers. Ang importante, wa ko nangita aning gidaghanon sa mga viewers o sa mga followers. Akong gipangita ang katong taong matarong. Kontento naman ka sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kay nganong kontento naman ka? Kay nahimo na kang matarong. Nagkinabuhi na ka nga diin na ay nagpangga og nagatiman nimo. Lisod kayo ni magkinabuhi ka sa kalibutan nga way nagpangga og nagatiman. Pareha ba sa anak ba? O kinsa ba? Di ba kalipay nato og naimong pangga nato? Naimingon nga namahaw na baka? O naimingon nga sakit ang imo abang likod atong haplasan? Mo lagi kinahanglan nato nga naay nagpangga. Inana ng atong espirituhanon nga pagpangalagad nga naay nagpangga nato nga langit nun nga pagpangga. Og nagkinahanglan ta og prueba niini sa tinuod gyud nato nga pangandoy nga ang langit nung mga pagpangga o pagatiman, dili lang sa espirituhanon kundi materialhanon. Kaya di apa man ni kalibutan. Kaya samtang napataning kalibutan, atong bantayan ang atong lakang sa kinabuhi. Espirituhanon o materialhanon. Mas maayo gyud nga madot-dot yuta pag-ayo sa Ginoo. Mga lagad yuta pag-ayo niya. Kaya wa mo ko takabalo kanus matapos na ato ang hinulamang kinabuhi kay kini itong kinabuhi god na ay katapusan. Mutuo mo ana. Bisan pag unsa ka lig-on nimo, batanon pa ka magpasikat ka nga lig-on ka sa nga tanan. Dako kag lawas. Ngani ang imong sinultian mo ra wa na bay kahadlukan. Pero pag abutan nimo sa saktong edad na nimo, mo yun may uy, lumalabay raman din akong kinabuhi. Samot nang magdaot-daot, magsakit-sakit. Dayon mura og nag-ungaw nagkamatayon, may yung nga, tinuod yun din na kamatayon ang tao. Sumunod itong gipangandaman, mao bitaw nangalagad ta. Nganong nangalagad man ka sa Ginoo. Tungol kay nasayod ka nga, dili ni dayon ning kinabuhi. Naay gisaad sa langit ng trono nga ikaduhang kinabuhi. Atong hisgutan sa makadiyot ning ikaduhang kinabuhi. Kanang ikaduhang kinabuhi di na nimo makaplagan sa Pilipinas, sa Amerika, asang nasura. Kanang ikaduhang kinabuhi. Ayaw na ito nag-aplikar. Ang pumirong kinabuhi, ikaw karon nga nanalinghog. Ug ako ang gasolte, mo na'y purmero nimong kinabuhi. Apan ang ikaduhang kinabuhi, wa na nagpuyo aning kalibutan na.
Kay kanang ikaduhang kinabuhi dili na sama nimo karon sama nako nga mao ni akong figura. Di na inani. Suluban ta sa lawas nga di na madunoton. Mao kana ang ikaduhang kinabuhi. Pagkaninduta sa nga tanan. Ug ayaw iabot sa imong hunahuna nga ang ikaduhang kinabuhi maangko nimo ug mobalhin kag relihiyon. Kay mo man gipasaligan sa mga relihiyon. Nga unta, klaro kayo nga di yung kahatag ang relihiyon ang ikaduhang kinabuhi. Bisan pagkapila ka magbalin-balin og relihiyon, mahurot na lang ang imong mga halad, mahurot na lang ang imong may kapulo, di na mao ang ikaduhang kinabuhi. Apan gusto ka nga masayod makaangkon sa ikaduhang kinabuhi, kanang isulob nimo nga lawas nga di na madunuton, kanang mudawat ka ni Ginoong Kristo. Kayo di yung ka mudawat ni Ginoong Kristo, di yung kakaangkon sa ikaduhang kinabuhi. Og mudawat kag relihiyon, uban sa anong doktrina, pangkalibutan ra ng relihiyon. Pag-abot na kung Amerika ang inyong relihiyon, kung daghan manggaling diya sa Pilipinas, pag-abot sa Amerika, gamay na kayo, o waba diya mo. So sa ato pa, dili yun na kasaligan. Kaya o kasaligan pa ng imong relihiyon, bisang asang nasurat, tuwa dito, o daghan pong nanuo. Ang kinabuhing ikaduha, mauni, nga masulob na to, pagkakaroon mo pa ni masulob, sa diyang mo balik na si Ginoong Kristo, ayaw na to ni Kapikar. Palitan akong mamatay. So akong pormirong kinabuhi, waan na. Hingtikig na. Hingsulod na o lungon. Ngunay pormirong kinabuhi. Pila ka bulan, kay gihatod man sa sementeryo, ang naghawak sa akong lawas, ang nagsilbi bang, singala na, kanabang murawag, gadominar sa akong lawas, dili na ako, kay patay na ko. Ang gadominar sa akong lawas, ang mga wate na. Kay, napamang ko'y unod. So, kaun-kaunon to sa mga wate. Pagkauga na sa akong unod, ang wate, wa na. Layas na po, nangitan na po laing unod. Nagkauga na ko. Pagkauga na ako, nakuan pa, napay mga sanina, pila ka tuig, nahimo na kong abo. Muunay pormirong kinabuhi. Adto ka kada Nobyembre 1 o 2 kay kalag-kalag, adto ka kay mobisita ka. Dalag ka kandila, dagkot ka, may numdum ka sa imong papa, sa imong mama. Kay lagi adlaw sa mga kalag, okay? Pag-abot na nimo dito, tingali pag-abot nimo dito ang lungon sa imong hinigugma na buak, imong lilion. Na pa ba ang imong hinigugma nga tuwa dito gi sulod og lungon? Pag-abot nimo dito, imong gilili, giispatan, abo na siya. Ibutang talang nabiling bukog, kalabira na siya. Ang dakong pangutana, makasulti ba ang kalabira? Makalihok ba ang kalabira? Di na, kaya naman, wa na'y unod. Makasulti lang tong kalabira, o lain pagkapinulungan, makasulti lang tong bukog, o naay unod, nga nagdalag kinabuhi. Sama karon. Nga nung kasulti man ko, kaya na ako'y kinabuhi. Pero na ako'y bukog, o naay unod. Pero og mamatay na ni, ambunan ni siya, ubin magpabilin ang gingalag kalabira. Karon, unsa o man ako pagbaton sa ikaduhang kinabuhi. Sa buhi pa ko, wa ko hingdawat ni Ginoong Kristo, wa ko hingalagad niya,
ang akong unang kinabuhi, di yun to kabaton sa ikaduhang kinabuhi nga para langit. Apan katong wa mi alagad sa Ginoo, ayuhan ninyo ni paminaw yun. Apan niya na igo lang manalinghog, igo lang maniid, wa ang alagad sa Ginoo, may kinabuhi yapon siyang madawat. Ikaduha yapon kinabuhi. Nalibog ba mo nini? Ayaw ing nga kung ikaw makasasala, pagkamatay nimo, mahimo kang kalabira, mahimo na kang abo, kutob na ka dito. Tagaan pagka kinabuhi. Sama sa kung gisulti karon, kung ikaw Kristohanon namatay, mas klaro nga tagaan ka kinabuhi. Apan kining kinabuhi eternidad nga kinabuhi. Kinabuhing eternidad nga giplastar sa langit ng plano nga giandam ang puloy-anan dito nga kapuy-an nimo mo bitaw mingon si Ginoong Jesucristo. Dili ka mo makaguol sa inyong kaugalingon kay muadto ako sa akong amahan og magaandam og puloy-anan. Kay hain gani ako tuaw sab didto mo. Na unsa man nato pag-adto dito og di nato panalinghugan ang gisulti ni Jesucristo. Relihiyon ang imong gisultian, ang imong gipamaynawan, ang imong gisunod-sunod. Wa na hingsaad sumala sa unsay gisaad ni Ginoong Jesucristo para sa eternidad nga kinabuhi. Ang relihiyon iko lang ang gadasig-dasig nimo sa pag-alagad sa Ginoo, pagsimba niya, pero bisan unsaon nimo kalagad, di yu kakatug langit. Unsa man pag-adto nimo langit nga igo naman kahing alagad sa relihiyon. Og ang sa relihiyon gigamit ang Ginoo. Nakuha ba na ninyo? Basong pagkasalig mo pagkayo sa relihiyon. Kay kung ako ang inyong paminawan, di yu kakabaton og kinabuhing walay katapusan. Sa buhi pa ka, imong dawaton si Ginoong Jesucristo. Imo siyang pasudlon sa imong kasing-kasing. Paharion nimo siya. Kay hari naman siya, siya na yung magbuot nimo. Siya na ang magadominar nimo. O ikaw kanunay mag-aalagad ka niya. Pagkamatay nimo, diya na, nindutan kayo. Ikalipay agdako og mamatay na ka. Bobitaw mingon ang Biblia, alang kanako ang pagkinabuhi si Kristo ug ang pagkamatay mo ipagdaog. Kay mauman, kay nganuman, mauna ni. Mauna ni ang gipangandoy sa imo ug sako nga maangkon ang ginganalog kinabuhing walay katapusan. Atong ayuhon pa yun og saysay. Sa diya nga diin, hingalagad ka nga buhi ka, ang bot pa sa bot pa, samtang nagsuroy-suroy pa ka, nakakakaw-lakaw ka, bantayin ang imong lakaw-lakaw o nagsuroy-suroy. Kaya nga naman, wa makakabalo ka sa mamatay. Kadaghang kayo namatay nga daing katindog ra. Naay namatay nga galingkod ra. Ug naay namatay natulog ra. Ngutoy bantayanan. Kay og inig kamatay nimo, nga wa ka mialagad sa Ginoo. Bisan pag unsaon ako pangadji nimo. Bisan pag unsaon ako ampo nimo. Kay lagi silingan ta. Magpaampo ka sa imong mama kay namatay na, maampuan to siya. Ayaw abot sa imong una nga makaadto tog langit tong imong namatay nga gipangandoy kay lagi gipaampuan gipangadjian makaadto langit. Di ito kaadto. Aron ka makaadto, aron ka makaangkon sa ikaduhang kinabuhi, mauni. Samtang madungog pa nimo ang wali, ang ebanghelyo, sa ebanghelyo sa kaluwasan, ang wali sa kaluwasan. Ang wali sa kaluwasan o ebanghelyo sa kaluwasan mauni. Dawata si Ginoong Jesucristo
ingon nga Ginoo, Dios nga kahibulungan, prinsipe sa pagkidait, o hari sa tanang mga hari. Ginoo sa tanang Ginoo. Maunay imong dawaton. Maunay imong alagaron. Ayaw dawata siya nga nay naghawid. Kay daghang kayo karon, hingdawat ni Jesucristo pero nay naghawid. Kinsa may naghawid? Doktrina. Kinsa may naghawid? Relihiyon. Maunay nakaapan sa ato unta nga kasiguruan sa kaluwasan. Kung gusto nyo ka og tinuod na kaluwasan, sulay ragtimbang-timbang na ikong gisulti. Kadang akong giingon nga dawata si Ginoong Kristo. Si Kristo laman ang imong dawaton. Ngano man, ang saktong tubag kay naay siya ra ang nagpakamatay nimo og nako aron ta matubo sa atong pagkamakasala og masalay pong kinabuhi. Sa unsang pamagi nga kita gitubos kadtong iyang kamatayon. Ang iyang kamatayon, human sa iyang kamatayon, nakabaton siya kinabuhing walay katapusan. Mao tong pagkabanhaw. Mao nga ikaw og mamatay ka, gidala ka sa sementeryo, may pagkabanhaw ka. Kaya nga naman, hingalagan man ka sa unang nabanhaw. Kinsay unang nabanhaw? Sa kasaysayan sa Biblia, sa daang tugon, hangtod sa bagong tugon, ang unang nabanhaw, way lain si Ginoong Kristo, o katong nabanhaw, hingsaka, og ni abot sa gingharian sa langit. Maura ning klasiha, nga minsay nga angay nimong patilinghugan. Sa diya nga imo na siyang alagaron, imo siyang dawaton, ang puis siya matagkaroon og unya. O kung moabot na nimo ang ginganag kalit nga kamatayon, siguro makabaton ka sa kinabuhing walay katapusan. Hingabot na kag menteryo, nahimo na kang abo. Paglili sa imong hinigugma, ulo sa kalabira, tiil sa kalabira. Pagbalik ni Ginoong Kristo, ang Biblia na gayon, mamangon ang tanang mga patay. Kinsa mo itong mubangon ng mga patay? Kadtong hindawat ni Ginoong Kristo. Pero kadtong hingalagad og relihiyon, hingdawat sa relihiyon, dito apil sa unang pagkabanhaw. May una mang pagkabanhaw. Ang ikaduhang pagbanhaw aning mga patay, di naman na para langit. Kung ako ang inyong pasultion. So tanawa, panidira. Sa diya nga diin ikaw, banhaw na. Ayaw na tunig aplikar. Diya ka sementeryo, ako na sa sementeryo, nahimong abo, nahimong kalabira, pagbalik ni Ginoong Kristo, kay mubalik man siya, di na siya mutunog sa yuta. Naana sa punaw-punawan. Og ang naguna niyang mga manulunda, nagadalagbod yung kung trumpeta. Inigpatingog sa mga trumpeta, ang tanang mga hingdawat ni Ginoong Kristo. Kadtong mga pinili niya. Muto akong gingon nga, kung ikaw naa ka sa sementeryo na himong abo, nakita ka sa imong hinigugma nga kalabira, mabanhaw to siya. Isulob tong lawas nga di na madunuton sama sa atong nadungog sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Gisampol sa Biblia ang kamatayon ni Jesucristo ug ang iyang pagkabanhaw. Pagkamatay niya, ako nang isay-isay kagahapon. Tulos siya kaadlaw dito sa sementeryo. Mga tinunan, wa dito gaatong, ang gaatong mga babae. Pagkabuntag sa Domingo sa kadlawon ba to, nakita sa maong mga babae nga ang bato naligid. Ilang gilili, wa na dito ang ilang Ginoo. Ang nakita nila dito, mga sapin na lang. Katubang mga silbing gitabon sa kamatayon sa lawas sa tao. Muto ilang kita.
Nanglakaw sila. Ug una tong mga babae nga magwawali. Ako ning gisaysay kagahapon. Inana usab nimo og nako kung ikaw mudawat og moalagad ni Kristo. Pero moalagad kang reliyon, wa kay labot ana. Bisan pag kinadak ang kag ikapulo, bisan pag kinadak ang kag halad, wa kay labot ni ana. Ang labot lang kadtong nagbatinumanon o midawat og mialagad ni Ginoong Kristo. Karon sa diyang banhaw na ka, giingon ako ganina, inigtingog sa trumpeta, muna to'y ginalag, isulob ang lawas nga di na madunuton. Ayuhon gyapon na to istorya. Sa imo nakita nga abo, sa imo nakita nga bukog, mukalit lang tong abo mahimong unod. Ang katong imong bukog ug kalabirang nakita, di nakakakita og bukog o kalabira. Kaya nga naman, hinggawas na ang tinuod nga lawas nga di na madunuton. Asa hinggawas? Dito sa lubnganan. Pagtingog sa trompeta, mukalit lang tulayon og larga pa ingon sa gingharian sa langit. Kanang giingon sa Biblia, sa usalang kapamilok, muabot na sa gingharian sa trono, sa langit ng trono. Nganong nakaabot man ka dito? Tungod sa gamhanan nga tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Wa ba nimo ikalipay kining imong pagkadungog nining maong klasiyas sa pulong nga imong nadungog karon? Kung wa ka mo tuo niini, gitunglo lang nimo ang imong kaugalingon sa way klaro nga pagpangalagad ini kalibutan na. Apan sa diya nga imo kining anduon, kung imo kini tuhuan, siguro na laman nga makaangkon ka sa ikaduhang kinabuhi basta imong dawaton si Ginoong Kristo ug masulat ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Tungod kay naapsa na sabta sa atong oras, may nasabak ko nga na kaninyo, sa di pa kumubiya, karong umabot 13, Martes diri sa Amerika, alas 3 sa hapon, o Enero 14 sa Pilipinas alas 7 sa buntag, ang akong live broadcast nga manawagan sa tanan natong kauban nga miapil sa ginganlan nato kinadinang pagampo. Hangtod sa sunod nga panahon ako magaingon, ang Ginoo magauban ug magapanalangin kanatong tanan. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang ngalan ni Ginoong Kristo. Amen ug amen.